Atol sa gipagula nga 2025 TomTom Traffic Index, migawas nga ang Davao City ang pinaka-congested kun huot ang dagan sa trapiko sa tibuok nasod. Samtang ika-upat usab kini sa 75 Asian countries ug ika-12 sa 482 nga lungsod sa tibuok kalibutan. Gumika niini Mireak ang pipila ka mga Dabawenyos gani komento pa ni John Cole Karin nga congested lang ang syudad matag rush hour apan matud niini nga angay na nga undangon na ang advertisement nga life is here aron dili na mamalhin ang mga tao sa Davao City ug dili na mosamot ang traffic. Samtang lain pang komento ni Jenny Diaz nga sa pagkakaroon traffic pa ang nagunang kadalanan sa syudad, gumikan wala pa nahuman ang coastal areas. Gi-question usab ni Enrique Clemente ang maong index gumikan nganong dili ang Metro Manila ang gikonsiderang most congested nga mas daghan man unta kini og populasyon ug mas dako ang area. Dugang pa ni Ken nga tinuod nga traffic sa Davao apan masuot ang dagan sa trapiko sa Manila. Tambag niini nga i-introduce ang bypass o alternative route. Tatak RMN.